magpahibalo. Ang tapuan ni Australia National High School Administration magapahibalo sa tanang mga ginikanan o guardians sa mga enrolled nga mga estudyante karong school year nga adunay pagahimoong parents orientation sa bagong pamaagi sa pagtuon sa mga estudyante karong Martes, August 11, 2020. Para sa grade 7, alas 8 hangtod alas 11 sa buntag sa Waray-Waray Campus. Para sa grade 8 o grade 11, alas 8 hangtod sa alas 11 sa buntag sa Sugala Street Main Campus. Para sa grade 9, alauna hangtod alas 4 sa hapon sa Waray-Waray Campus. Para sa grade 10 o grade 12, alauna hangtod alas 4 sa hapon sa Sugala Street Main Campus. Dinhi sa maong orientation, mahibaluan kung asang nga section mabutang ang inyong mga anak ug ang pamaagi sa pag-distribute ug pagbalik sa mga modules, set A ug set B. Niining higayuna, isumite ang card sa advisors para sa mga grade 7 og transferees, card ug birth certificate, PSA or NSO. Ipahibalo usab nga ang tanang mutambong sa panagdigom magasubay ug gutuman gayud sa health protocols, magsuot og face mask ug kanunay mag-obserbar sa social distancing. Aduna lay 20 ka ginikanan sulod sa classroom. Ang inyong 100% attendance gikinahanglan gayud alang sa kaayuhan sa inyong mga anak. Para sa bata, para sa bayan, daghang salamat. Ang nagpahibalo, Mrs. Edna B. De Los Santos, School Principal 3.